Tinuod ba nga naay purgatoryo? Sumala sa uban, ang purgatoryo usa kini kadapit o kahimtang kung diin padulngan sa tanang kalag sa tao human sila mamatay dinhi sa yuta. Usa kini kakahimtang nga ginalimpyuhan ang ilang kalag sa mga sala nila nga wala pa napasaylo o gitawag nila og venial sins. Usa kini kadapit nga ginalimpyuhan ang kalag sa tao pinaagi sa kalayo. Sa ato pa, usa kini ka temporaryo nga place of punishment sa kalag sa tao tungod sa sala nga wala pa napasaylo. Ug sumala pa nila, dako daw tabang ang mga pag-ampo sa mga tao nga naa pa sa yuta para sa mga kalag nga naa nining dapit sa purgatoryo. Kung mas daghan ang mag-ampo para sa ilahang kalag, mas paspas ang paglimpyo sa ilahang mga sala. Human sila mapasaylo sa ilang mga sala dinhi sa purgatoryo, diha na sila pwedeng musulod na sa langit. Ang pangutana, naa ba kini sa Biblia? Tinuod ba kining dapita o bunga lamang kini sa lapad nga panghunahuna sa tao? Naay mga butang nga magpamatuod nga dili tinuod ang dapit sa purgatoryo. Wala kini naglungtad. Number 1, wala kini suportae sa Biblia. Basahon nimo ang Genesis ngadto sa Revelation, ang entire book sa Bible wala gyud kini nagmention og purgatoryo. Wa kini nagmention og dapit kung diin didto ginalimpyuhan ang kalag sa tao. Gani nag-ingon pa ang Dios sa Revelation chapter 22 verse 18, "For I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book, if any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book." Nagpahinumdom ang Ginoo nato nga dili pwede dugangan ang pulong sa Biblia. Dili pwede dugangan ang pagtudlo sa Biblia tungod kay tanang butang nga wala gitudlo sa Biblia dili kini gikan sa Dios. Ikaduhang butang, si Jesus Christ lang ang mulimpyo sa atong mga sala ug wala nay lain pang pamaagi. Ingon ang 1 John chapter 1 verse 7, "But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ His Son cleanseth us from all sin." So kini nga verse nagpamatuod lamang nga si Kristo Jesus lamang pinaagi sa iyang dugo malimpyuhan ang atong mga sala ug wala nay lain pa. Ingon pud ang 1 Corinthians 6:11, "And such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God." So gingon dining Pablo nga gilimpyuhan namo pinaagi kang Jesus Christ. Sa ato pa ang paglimpyo day sa atong mga sala naa lamang kang Jesus Christ ug dili na kinahanglan pa sa purgatoryo. Ikatulong butang, ingon ang Bible nga ang dugo lang ni Jesus mo'y makalimpyo sa atong mga sala ug dili ang kalayo nga naa sa purgatoryo. Ingon ang Colossians 1:20, "And having made peace through the blood of His cross, by Him to reconcile all things unto Himself, by Him I say whether they be things in earth or things in heaven." So another verse nga tumakita dinhi nga ang dugo lang ni Jesus mo'y nakapareconcile nato ngadto sa Dios, mo'y nakahimpit sa atong kalag ug tungod ni ana wala nay lain pang gikinahanglan nga butang nga kita pagahinluan tungod kay ang Biblia nag-ingon nga pinaagi lamang sa dugo ni Jesus. Dugangan nato dinhi sa Ephesians 1:7, "In whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace." Gitubos na kita ni Kristo Jesus pinaagi sa iyang dugo kung diin gibaya didto sa cross. Ug ang Hebrews chapter 9 verse 22 nag-ingon, "And almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission." So klaro king giingon dinhin sa writer sa Hebrews nga kung walay pag-ula sa dugo sa Dios, wala gyud sala nga mapasaylo. Wala gyud nag-ingon dinhi nga kinahanglan ta salaon sa purgatoryo, kinahanglan ta ampuan sa atong mga kaliwatan, kinahanglan ta limpyuhan sa kalayo, kundili ang dugo lang ni Jesus nga giula para nato. Number 4, ang Biblia usab nag-ingon nga giluwas ta sa Ginoong Hesus tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ingon ang Ephesians 2:8 and 9, "For by grace are ye saved through faith,
and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. So ingon ni Pablo, tungod sa grasya, naluwas ang katawhan, membro sa iglesia sa Efeso, pinaagi sa pagtuo. So dili di ay maluwas ang tao pinaagi sa mga pag-ampo sa uban, pinaagi sa purgatorio, pinaagi sa paglimpyo sa tungkalag sa kalayo, kundi tungod sa grasya sa Dios, pinaagi sa atong pagtuo sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Ang Ginoong Hesus na to naghatag siya usa ka perfect kaayo nga illustration, usa ka realidad nga nahitabo gyud human ang tao mamatay dinhi sa yuta. Sa Luke chapter 16, diha nato mabasa ang story sa usa ka taong dato og kining usa ka makililimos nga gitawag og si Lazaro. Makita nato diha nga silang duha namatay. Ang taong dato diretso siya gidala ngadto sa impierno, nga gidescribe pa nga usa kini kadapit nga nagdilaab ang kalayo ug gibati niya ang tumang kainit dinhi. Si Lazaro usab gidala sa mga anghel dito sa sabakan ni Abraham, kundi naghulagway kini sa paraiso o sa langitnong dapit. So wala sila miagi dinhi og purgatorio, wa sila miagi og laing dapit. Plain ang giingon sa Bible nga gidala sila sa anghel ngadto sa langit, ang usapod didto sa impierno. So wala sukad gimension sa Biblia ang pagtulun-an mahitungod ni ining purgatorio. Bisan gamay nga anino sa content niini, wala gyud sukad gihisgutan sa Biblia. Laktod nga pagkasulti kini bunga lamang sa mga panghuna-huna sa tao ug dili pinasikad gikan sa Biblia. Dapat nimong masayran nga ang kaluwasan sa atong kalag dili sa relihiyon, dili sa maing buhat, dili sa mga pag-ampo sa ubang tao, kundi pinaagi sa usa ka personal nga relasyon diha kang Ginoong Hesukristo. Namatay siya sa cross para bayaran ang tanan nimong mga sala, tungod kay dili ka pwede o kaya makabayad niini. Dili bisan ang atong relihiyon makabayad niini. Dili si bisan kinsa, gawas lang sa dugo ni Jesus. Ug ang pagdawat kang Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi mo'y bugtong pamaagi nga malimpyuhan ang imong mga sala, malimpyuhan ang imuhang kalag, ug andam nakadawaton sa Dios ngadto sa langitnong dapit. Sama sa gingon sa Biblia sa John 14:6, ingon ni Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang Dios magapanalangin kanimo. Maayong adlaw.